Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Greg! Makahangi man tingali, may bisan kadiyot na kayo, boss. Yan na Taga na ito bisan kadiyot na kayo nga makagakos ang anak nga to sa amahan. Kung agabahan, nga to sa anak makagakusan. Oo, kasabot mi sa inyong obligasyon. Pag binutan lang yun, nasamtang layo ko ni Manak. Ipadayon ang imong kabuotan kay Akto akas kamot sila yung tao yan ah. Sir Leon. Greg, Ibilin ako diya di mo nga akong anak, Sir Leon. sa ako nang gikaingon, ayaw ka bala ka o ayaw ka bala ka isin. Jonas, may isulti ka magha ni Manoy Greg nimo. Panay Greg, maguwang pa ko ni Yina. Huwag kayo maguwang. Gisip na akong mangut si Yina. Ay kabala ka ni Yina. Gawas ni Daddy Leon. Niyasag ko nga miila ni Yina nga akong manghud. Huwag makapangilabot ni Yina. Labaw sa tanan. Huwag makapasakit ni Yina. Salamat ni mo, Dong Jonas. Ug salamat sa dimo, Sir Leon. Bisag ingon na nahitabo na mong duha sa akong anak, pero masaligon kay kong naasiyin na sa maayong mga kamot. Sorry kayo. Greg, sorry kayo Mr. Romano. Amo na... Sige, sir. Tay! Anak mo ninyo. Tatay Greg! Tatay Greg! Iyan na. Ito na po na. Tay! Ayaw kalimte akong gisulti ni mo, ha? Ay, ka. Pag binuotan nila ni Sir Leon o ni Dong Jonas, ha? Oo, tay! Greg, Tana, sir. Ito na ko. Iyan na. Tatay Greg! Hilom na Yina. Niya si Daddy Leon. Niyasag ko. Kuya Jonas nimo ha. Hilom na ha. Tatay Greg! Uy, Tatay Greg! Yina! Sundod ako sina, Sir Leon. Sundod ako. Ay, nga nung gikapikap nimo ang imong usa ka pa, Jonas. kiagbayan ako si Yina. Naglain akong gibati. Wa ko makasabot sa kong gibati. Tana, sundo na to si Yina. Tay! Tay Greg! Gusto na. Pero sa tatay ni mo, kinalam dito siya na doon nga to sa bilangguan. Gihukman mo siya sa iyang silo. Huwag na siya. Sagdi lang yan. Pasagdi lang. Duwaw lang niya nato si Tatay Greg nimo. Sa pagkakaroon, kay giintriga ka naman ni Tatay Greg nimo nga rin ako. Gikan din adto na ka mo pauli sa akong kaugalingon. Ha? Hina? Tana sa sakyanan. Yen. Mapauli ko na ko sa amo, ah. Nga naman. Kung sa may mong paulion sa inyo nga. Kuhaon ako akong mga sinina. Ay kabala ka sa imong sinina. Ay kabala ka sa imong isulob. Palitan ka na mo ni Daddy Leon. Palitan ka na mo ni Daddy Leon sa tanan imong gikinahanglan. Gusto ko mapauli. Sige. Kuyugan ka na mo ni Diyos. Makalagot man eh. Nadugay mo lagi siya na. So may nadugayan eh. Kalma lang ka ni. Apurado ba ni mo? Oh, tikoy. Ain man si Yina, nganong ikaw mang usang mibalik, ha? Sir Leon,
Di na lang ko numupuyo si Hina sa inyo. Ha? Ngano man? Ngano, Tikoy? Basta ko sir, naglibog sa ko. Di na lang ko nun siya mapadayon upuyo sa inyo. Balik dito, Tikoy. Musunodahin ko nimo. Kitang duha mo pasabot ni Hina. Oo, sir. Sige, arin ako, sir. Dini ka lang, Jonas. Kamay na lang kid kayong kuwang ha. Mulbo na niya akong kaspa. Una na akong patyon mo stikoy. Isunod ka dayan ako patay. Dayon rape mo na ko siya na. Pag-rape, isunod ko sa patay. Ilom niya, oy! Nagtuho kang nagate-gate ko! Ha? Mama Mary! Ako ka ng armas, Jonas! Jonas, naa ka na sa bana dong! Basta wa mo'y mahimo aron madana to siya na sa ato. Tulog yun mo yung mga matay karong adlaw ah. Okay. Okay lagi. Lakaw na! Ayaw na dito mong dako. Maaksidente na ni mong kablit, ha? Maaksidente na ni mong kablit. Mama Mary ni mong anak ka! Hari na ko! Panuway kayong anak ka na! Lakaw na! Animal yun ng anak ka! Diin ka ni maliwat! Una-una agmayo na yun na. Misugot na ka. Una-una asag maayo. Sila misugyot Sir Leon ni tatay ni mo nga adto ka ni ay bilin ni Sir Leon. Waon na mo pasalig sa tatay ni mo. Giyangyo ka una niya. Gipasabot ka una niya. Ug bisabot ka, ug bisugot ka sa hangyo ni tatay Craig ni mo. May pasalig kang tatay Craig ni mo. Ni si Sir Leon. Yan ha? Oh, manay problema kung nausabang imong hukom nga dili na mo puyo sa amo. Apan nalimot ka tingali pag una-una kon uno sa kay bation sa imong amahan nga human kaniya mo pasalig apan nausab di ay ang imong pasalig ngadto sa imong amahan. Pagkakaroon tingali tuan na sa city jail si tatay nimo. Magkakita lang mo kung kita ang muduaw niya dito. Kung sa may bation ni tatay nimo kung may bao siya nga wa ka di ay mudayon og puyo nako. Natural, dili may mutang ang imong amahan. Bation siya kabalaga kay misalig si tatay nimo nako. Kung mao ka na hinungdan nga gintriga ka niya nga rin ako. Gibilin ka niya nga rin ako. Basta, maulihon na una ang dili o dili gyud mahimutang si Greg kung dili ka mo dayon pagpuyo na mo. Iyan na. Dili na ko mamugos yun na. Kung mao ka na imong nahukman karon. Oh, sige. Mubauli lang, Miss Jonas. Excited na unta kay si Jonas kay matawag naman uniha nga may manghod na siyang babae. Dili ka man mo dayon. Mamauli na lang kami. Sige, Tikoy. Tanan na lang, Tiyo Tikoy. Oh, Sir Leon. Ihatod ko sa ilang Sir Leon. Huwag yun day madadi eh. Ikaw raman kung usami balik. Hinayon yun yung tulong mga matay rong adlaw ah. Alam niya! Kisam na yan ang migawas pultahan. Tanaw ako no! Hmm? Oh. Wow! Wow ha! Gidugo na ka na si Gina? Daga na ka na, Siena. Sa'yo kayong madaga ang mga babae karon. Mukhaon na ng bayana. Dad, kinanglang mahinayon gyud unya gabi eh. Uniyang gabi eh. Yan man di ay uniyang gabi eh, Jonas. Tilawan ko siya. Ripon ko siya.
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!